tawo adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios nga padayon nanguna, padayon nangulo, padayon nga nagpahinumdom aron ikaw ug ako kitang tanan kanunay makapangandam sa tanang panahon. Sa ato karong nga panag-uban mga kaigsunan, ang ato karong hisgutan mahitungod sa mensahe sa Dios. Sa ato karong panahon diin migrabe ang gira sa Amerika, Iran ug sa Israel. Migrabe ang gira sa Middle East. Mao ni ang ato rong hisgutan kung unsay mga mensahe sa Ginoo nga gikinahanglan natong buhaton sa dili pa ulahi ang tanan. Agig pagsugod ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios bisan pa sa sitwasyon. Ipabati sa Ginoo sumatagusa ang iyang langitong proteksyon. Ang ulay hunong niyang pag-umuma sa matagusa nato kakinabuhi. Ug atong pasalamatan ang Dios sa iyang pag-atiman kanatong tanan. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mao'y nagbuhat sa tanan nga butang sa kalibutan. Ikaw ang Dios tagiya sa kalibutan. Ug sa tanan Ginoo nga dunay kinabuhi, ikaw ang tagiyan niini. Gibuhat nimo o Dios ang tanan aron alagaran ka. Ang among kinabuhi ug ang tanang tawo nga naa sa kalibutan sa nagkalainlaing mga naso, gibuhat nimo kaming tanan aron amo kang alagaran, pasidunggan. Ug imo kaming gitudloan, giyahan kung unsaon namo pag-alagad ang Dios nga may tag-iya sa among kinabuhi. Ug salamat Amahan nga nining tagnaa imo na usab kaming gitagag higayon og panahon nga makapaminaw kanimo, makakat-on usab sa mga pulog mga mensahe nga imong gibilin alang kanamo. Salamat Amahan sa walay hunong nimong pag-atiman, pagtagbo, pagsupply sa tanan nga among gikinahanglan. Imo kaming giluwas, imo kaming gibago, imo kaming gitabangan ug imo kaming gigiyahan sa angay namong buhaton. Sa among panag-uban Amahan, i-bless na usab kami sa imong mga pulong. Nga dili lamang kutob kami sa pagpaminaw o pagkaton pagbasa niini, kundi sa pag-apply niini. Kay sa panahon nga amo ning buhaton ang imong mga saad among maangkon. Busa Amahan, tabangi kami sa pagbuhat niini aron ang imong mga panalangin dili gayod makawang o Dios. Amo gayong masinatian ug among magamit diha sa among pag-alagad kanimo. We declare blessing sa mong panag-uban. In Jesus' name, amen. Oh, amen. Maayong buntag, no? Maayong pakiguban. Welcome sa itong programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin. Ang atong oras, alas 10:37. Mga igsuon, dili lang yun unta ko mo live. Apan sa diha nga namalandong ko. O sa diha nga dili na gyud nako mapugnan, no, ang panahon nga diin kinahanglan ko nga maghisgot kung unsay angay gyung buhaton niining milapad o midako nga gira sa Middle East.
usa ka hitabo mga kaigsunan nga lisod kayong i-manage, lisod kayo nga muingon ta nga dalaon tungod sa kakulang sa pagsinabdanay sa matag nasod. Kining tanan mga igsoon, kining gubat karon sa Middle East, gipanagna o gisulat na gyud ni sa Biblia. Ang pulong sa Dios nga gisulat diha sa Biblia nagpasidaan na daan alang sa mga tao. Alang nimo, nako, o kanatong tanan. Nga moabot gayod ang panahon nga muulbog yun ang dakong gubat. Dili lang sa pipila ka mga nasod, kundili sa nagkalay mga nasod. Tungod kay maapektuhan man gyud ang mga nasod sa tibuok kalibutan. Tungod sa gubat. Ang gubat nga ato karong sa atong panahon karon nga ato karong madunggan, makita diha sa social media mga kaigsunan. Kung ato ra gyung kanabitang tagaan og pagtagad sa pagmonitor niini, muingon ko nga nagkadagko, nagkagrabe. O ang resulta ani, epekto ani magkagrabe siya. So ang mensahe sa Ginoo nga akong gipamalandongan samtang naghimo kog mga pagampo ug naghimo kog pagpamalandong sa iyang mga mensahe. Dili nako mataguan, dili nako mapugnan, kinahanglan akong mawali. Mahinungdan nga bisan kong dili na gyud unta sa kumawali karong buntaga, apan nasa kong kasing-kasing ang pagwali, nasa kong kasing-kasing ang paghatod niini. Mga igsoon, kinahanglan nga imo ning madunggan, kinahanglan nga imo ning dawaton og i-share kini ngadto sa uban, labi na gyud sa imong pamilya, para makapangandam ka. Mga kaigsuonan, sa gubat karon nga ato ang makita nga diin ang gi-announce ni Trump, presidente sa Amerika, mga igsoon, miingon nga ang ilahang panagsultihanay nakahatag og maayong resulta. Pero wala pa gani mulabay ang simana, wala pa gani mulabay ang pila ka adlaw, mi paula na ang Iran og daghang mga missiles ngadto sa Israel, nga nagpakita nga dili tinuod nga dunay maayong panagsultihanay ang US ug ang Iran. Ug tungod sa nahitabo niining bag-o lang nga kana bitawng pagpaulan sa Iran ngadto sa Israel, nagpakita kinig ilhanan nga mas mulapad, mas mudako pa ang gubat, mas madugay pa ang kana bitawng paghatod og lana ngadto sa nagkalaing mga nasod, labi na gyud sa mga nasod nga walay kaugalingong supply, walay kaugalingong planta sa krudo ug sa gasolina. Mapiktuhan mga kaigsonan ang mga nasod sama sa atong nasod nga Pilipinas nga wala say kaugalingong planta sa lana, wala say kaugalingong tigama sa maoy gikinahanglan gyud sa tanan nga mga muingon tang tanan nga mga lugar dapit sa Pilipinas. Ang gikinahanglan gyud mga kaigsonan kinig yung krudo ug ang gasolina. Ikaw ug ako kinahanglan masayod gyud nga ang ato ang nasod wala gyud siya kaugalingong planta, wala siya kaugalingong
moingon tang company nga makahimo og krudo, makahimo og ilang kaugalingong krudo or gasolina. Ang mga nasod nga dunay kaugalingong gamanan og krudo og gasolina, mga kaigsonan, nga moingon ko nga maka-reserba sila daghan kaayong krudo, maka-reserba sila daghan kayo nga lana or kining gasolina. Una, kining United States. Ang United States, mga kaigsonan, dunay usa sa mga nasod nga dunay pinakadako nga oil producer nga imong makit-an sa kalibutan. Dunay sila'y kaugalingong supply or gitawag strategic aron pagreserba sa krudo o sa lana ang United States. Dili kayo sila maapektuhan kung maghisgot na og krudo og maghisgot na og gasolina. Kay nganuman naa sila kaugalingong gamanan. Usa sa mga nasod nga dunay kaugalingong gamanan nga daghan kay sila og oil reserves, mga igsoon, nga makaproduce sila og sobra pagani sa ilang gikinahanglan, nga diin makasurvive sila kung maglisod na gyud ang gitawag global supply. Usa sa mga nasod nga akong nakita, mga kaigsonan, kining Canada. Ang Canada, mga kaigsonan, asay kaugalingong gamanan sa krudo o lana, krudo o gasolina, kining Canada. Maka-survive siya kung moabot na ang moingon ta nga global nga krisis sa krudo og lana, krudo og gasolina. Sunod ang Norway. Ang Norway, mga igsoon, usa ka nasod nga adunay dako nga oil producer sa Europe. Maka-export gani ang Norway o kaugalingon nilang krudo o kanang gasolina. Moingon ko nga ang Norway usa sa pinaka-stable nga nasod mahitungod sa enerhiya. Sunod ang nasod sa Australia. Na sila'y kaugalingong energy source, mga igsoon, ang Australia. O niya ang Brazil, naapot sila'y kaugalingong gamanan o krudo o lana, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Uban pang mga nasod nga dunay kaugalingon nga planta sa Russia, sa Saudi Arabia, uban pang mga nasod nga dunay kaugalingong gamanan sa krudo og lana. Dili kay ni sila mahutdan. Pero sa Pilipinas, mga kaigsonan, wagyoy company nga moingon ta nga nagproduce og krudo og nagproduce og gasolina. Posibilidad, mga kaigsunan, samtang na malandong ko niini, posibilidad ang mahitabo sa Pilipinas kung kanagyong musaka ni sa global crisis ang krudo og ang lana, mga igsoon. Mao ni posibilidad nga mahitabo sa Pilipinas. Daghang masira. Dili lang ang mga kanabitang mga oil station, kundili musira ang mahitabo sa Pilipinas, masira ang nagkalalain nga mga transportation, mga kaigsonan sa tanang lugar sa Pilipinas.
sama anang airport, Pantalan. Kung musira ang Pantalan Airport mga igsoon, kay wala na'y barko, eroplano nga makabiyahe, musira sad ang mga merkado. Unya ang ato ang nasod nga Pilipinas mga kaigsonan, dili ra ba gyud madala pog lakaw? Dili sad madala pog langoy. Kay ang Pilipinas mga kaigsonan, wala magkakunik ang tanang isla. Dunay mga isla nga lagyo nga dili pwede nga ang bangka mo'y gamiton. Gani sa anunsyo na nga bag-urong balita mga kaigsonan, ang Air Philippines o ang Cebu Pacific nga usa sa mga dagko kayong company mahitungod sa transportation sa kahanginan, doon na sila yung mga flight cancel or doon na sila yung mga eroplano nga wala na nila palupara. Kay ang lugar o nasod nga ilang tugpahan dili na makabahin og igtutubil sa ilahang eroplano pabalik diri sa atong nasod. Muna nga ganunsyo nga adunay mga international nga flight nga kanselado tungod sa pagnihit sa krudo o gasolina nga maoy gikinahanglan mga kaigsonan ibin sa mga barko. So ang mahitabo mga kaigsonan nga gusto sa Ginoo nga imuning makit-an, ang Pilipinas dili siya ingon nga sama sa ubang nasod nga nagkakunik bitaw ang ubang mga matag probinsya. Gani ubang nasod, kung mudagan kag pila ka oras lain na pong nasod. Pero diri sa Pilipinas, mudagan kag pila ka oras naaragyapon ka sa maong probinsya. Ang ato ang nasod nga Pilipinas mga kaigsonan, lisod kaayo siya nga kana bitawng lisod kaayo i-manage kung walay mudagan nga barko o walay mudagan nga mga sakyanan. Kay ang mahitabo mga igsoon mao ni ang Pilipinas nga kumpos sa mga isla, daling mahurot ang mga bugas sa laing mga lugar. Tungod kay walay mosulod nga supply kung walay barko o walay mga sakyanan. Mahimong mubalik unsay naa sa palibot, mauray pwede nimong kaunon. Ug dinhi ko gidala sa Ginoo ani nga mensahe nga dili na ko mapugnan ang paghatod niini sa akong mga kaigsonan sama nimo. Tungod kay adunay mga isla mga kaigsonan nga daghan kay mga tao. Unya wala sila'y matanom. Labi na gyud sa isla sa kanang gatuyok diha sa Bohol. Kay Bohol ra man gyud ko nakaabot. Kanang mga isla diha sa Bohol siguro hapit-hapit na nako na tanan nga naabdan. Islas na Singin, isla sa dili na nako kaning Pandanon, Kuaming, sa Haw, sa Gindakpan. Uban pang mga isla nga napagitoy mga isla nga dili na ko mahinunumban unsa toy ngalan atong mga isla diin ko gidala sa Ginoo aron pagwali.
Nya ako mismo nakasaksi, nakakita nga dili lang usa ka gatos ka mga balay ang nagpuyo. Dunay mga isla nga dugol kaayo ang mga balay. Murag mas squatter. Nagtapok sila sa usa ka dapit. Unya wala na sila'y yuta nga pwedeng pugsan o pwedeng tamnan. Nagsalig sila sa kanabitang bugas sa lain nga isla nga mao'y nagsupply nila. Kung walay bugas ang merkado, sirado ang merkado, sirado ang pantalan, sirado ang tanan nga mga agianan sa sakyanan. Ang daling mahutdan mga kaigsunan, mahitungod sa pagkaon, ang mga isla nga walay pinugas, walay tinanom. Unya kung ato ra bang ang tan-awon kining ato ang padagan sa atong gobyerno, moingon gyud ko mga kaigsuonan ang puunon kaayo. Mao ni ako ang gitan-aw karon ug gidala nako sa pag-ampo sa Ginoo. Akong gipangayo sa Ginoo nga karong tuiga 2026 dili niya tugutan nga dunay bagyo. Dili niya tugutan nga adunay hulaw. Kabalo mo nga ang akong gipangayo nga hatagan rata sa Ginoo og kanang ulan nga para makatabang tas ubang mga isla nga walay gitanom, walay yuta nga kana bitaw mapugsan. Kang ilahang gisaligan pangisda nya dili man gyud pareho og kanang pagkaon ang isda og ang pagkaon sa kanon. Mao ni mga delikado kaayo nga kanang hisgutan, pero dili ni malikayan. Ngano man gipanagna gyud na sa Biblia. Pinakadelikado tungod kay una, wala kayo'y tanom. Nagsalig lang sa mga sakyanan nga maoy mo deliver. So ang mahitabuan ni mga kaigsunan dunay mga panikbahing, pagtaas sa presyo, kakulang sa pagkaon. Og ang epekto, kagutom, kahadlok, kagubot. Ngano man, doon na mga dili maayo nga mahuna-unaan ang tao. Doon na okay, balik ta no sa ato ang programa. Kuyog sa ato ang mga minahal na to mga listener sa nagalaing mga lugar nga nagsunod sa ato programa, pinagi sa ato ang FM 101.3 diri sa atong lugar. Samtang na malandong ko mga igsoon, gidala ko diha sa libro sa libro buhat, diha sa libro sa buhat. Gidala ko diha sa Ginoo sa kapitulo 2. Kini maong libro mga kaigsunan, panahon ni diin ang mga magtotoo nagsugod sa buluhaton sa pagsangyaw. Unya dinhi nagsugod usab ang kagutom sa mga magtotoo. Tungod kay daanan nilang nasinatian kanang paglutos og wala sila igong pundo alang sa kana bitaw nagsugod nga buluhaton. Tungod kay unang tikang nila sa trabaho diin isangyaw ang mayong balita.
Sa buhat kapitulo 2, dinhi giklaro o gipakita sa ato ang pag-alagad karon kung unsa ang kahimtang sa kinabuhi sa mga magtotoo. Sama nimo, sama nako, ug kanatong tanan. Ablihi inyohang Biblia diha sa buhat kapitulo 2, versikulo 43. Miingon dinhi nga daghan ang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan ang nahimo pinaagi sa mga apostoles. Ug tungod niini, ang tanan giabot og katingala uban sa kahadlok. Ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa ilahang panag-uban. Og ang mga kabtangan sa matag usa kanila gipakig-ambitan nilang tanan. O gipamaligya nila ang ilang mga katigayonan og ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa ilang gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila sa panagtigom matag adlaw dito sa templo. Ug naghiusa sila sa pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilahang mga balay. Gidayeg nila ang Dios o gikahimut-an sila sa katawhan ug sa matag adlaw gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok ug ang mga tao nga luwas. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga ang mga magtotoo nagsugod na silahang buluhaton sa panagtigom, sa pagsimba, sa pagampo o sa pagsangyaw sa mayong balita. Nya adlaw-adlaw nga gipakita dinhi mga kaigsunan nga naa sila'y mga panginahanglanon. Ang tinuod mao ni ang tao gani nga magkayusa magtapok ang pinakabantayanan ana pagkaon. Sa ato ang mga nasinatian sa ministry, kasagaran mga kaigsunan, ang ministry makapagawas lang og pondo or ang simbahan makapagawas lang og pondo o naay pagtinabangay sa panahon nga adunay hikay o sa panahon nga adunay selebrasyon, sa panahon nga adunay tinuig nga pagpasalamat o gitawag og Thanksgiving o gitawag og anniversary. Mao nay kasagaran nga pangandaman sa matag simbahan. Naadayoy pag-inambitay, paghinatagay, alang sa mong buluhaton. Og mo na'y nabatasan nakita nato sa taas ng panahon nga naagyod ang pagpangandam alang sa pagkaon. Tungod kay kung ang mga tao magkahiusa, magtapok sa usa ka dapit, ang number 1 nga gikinahanglan pagkaon. Kay kung ang mga tao nga dili mahatagan og pagkaon, dili pod sila katarong og daig og pagsihatag og pagsimba ngadto sa Dios. Karon sa gipakita sa Biblia mga kaigsunan, miingon din hinga nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw didto sa templo. Ug naghiusa sila sa pagpangaon uban sa malipayon ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilahang mga balay. Diha giklaro mga kaigsunan kung moingon tang sa matag adlaw adunay mga pagsabot diha nga matag adlaw sa Ginoo. But ipasabot weekly, matag Sabado or matag Domingo. Pero doon na po'y mga komentaryo nga kanang pulong matag adlaw diha tibok simana. Kung moingon tang tibok simana mga kaigsunan, sunod na pod nga sa laing simana ang pagkaon nga ilahang gikinahanglan mas short gyud, kumbaga makulang. Ug tungod kay kulang, kinahanglan nga ang matag usa na ang kasing-kasing sa pagtabang.
Ang uban nga mga pagsabot mga kaigsunan moingon nga sa matag adlaw Sabado or matag adlaw Domingo. Ang uban moingon sa usa ka semana do na sila tigom sa usa ka adlaw. Pero ang uban sad moingon nga kung moingon tang matag semana usa ka adlaw nga tigom, dili mahutdan ang mga tao sa ilang gikinahanglan. Pero ang gipakita dinhi mga kaigsunan nga kinahanglan nga duna sila buhaton para dili sila makulangan. Kang gipakita sa maong sulat mga kaigsunan ko sa Ginoo diha sa bersikulo 44, ang tanan nga mga magtutuon nagpadayon sa ilang panag-uban ug ang mga kabtangan sa matag usa kanila kipakig-ambita nilang tanan. Unya ingon dayon diri sa 45 ug gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin. Ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa ilang gikinanglan sa usag-usa. Mura ba og kanang grabe nga krisis nga ang tanang mga tao nga naghiusa matag adlaw mura bitaw og daghana nga walay pagkaon, daghana nga wala makakaon. Kana bitaw kasuway mo og kanang kumbira nga short ang budget. Sa amuang pamilya sa akong mga ginikanan, kasagaran kaming tanan mga lalaki. Unya gipangayo sa Ginoo, gipangayo sa akong amahan nga hatagan siya sa Ginoo og babae. Siyam nilang anak, pero ang tinuod sumala sa ako ang inahan, napa sila'y kinamagulangan nga kaluha nya kami namatyan mami og usa. Muna nga sa kaming tanan nga mga igsuon, murag dili ko sure, pero murag ni abot mig 11 o 12. Unya ang nabilin 8. Niya karon 7 na lang. Kaming tanan kasagaran mga lalaki gikas kinamagulangan hangtod sa katapusan nga moingon tang minipusal nga anak sa ako ang inahan ang among kinamanghurang babae. Gihatag sa Ginoo ang gipangayo sa among amahan, sa among inahan nga hatagan sila sa Ginoo og babae ug maoy kinamanghuran. Nya gisaaran gyud to sa Ginoo, gisaaran gyud to sa akong amahan nga taga-tuig birthdayhan. Taga-tuig maghikay gyud ang akong mga ginikanan. Mag-ihaw og 2 ka baboy, 3 ka baboy, nya napay kanding. Niya kung maglisod, ihawan gyud usa ka baboy. Buhian gyud to ni mama. Para sa iyang birthday, ika-Pebrero 20, maihawan gyud og baboy. Unya dili ko kalimot nga usa ka higayon nga nag-ihaw mig 2 ka baboy. Unya short gyud ang bugas, short kanang pagkaon sudan, short. Wala gyud na sobra. Bisan ang pansit, bisan ang kanang wa gyud. Ang naitabo wala nay makaon ang mga manghiposay. Wala nay makaon ang mga uliay o mga gamit kaysa unang mga panahon, hinulamay raman. Hulam og lamisa, kasagaran nga hulman, mantil, lamisa, sa bukid, wa may mga bangko-bangko ay. Kay, dali ramang makahimo og bangko, kawayan may gamiton. Pero lamisa, wala kay may lamisa. So manghulamig lamisa gikan sa laing balay, o niya dili pagyudool. Nya mga mantel, mga kurtina, mga kardero, mga pinggan,
hinulamay sa una. O niya, wa na gyoy nasubla. Ang nahitabo, napugos gyud og ihaw og kanding pato, manok, para doon na ikapakaon sa mga kanang nahibilin nga mga bisita. So inana ang gipakita sa usa ka sulat diha sa Biblia. Adlaw-adlaw sila nga nagpadayon sa panag-uban aron sa pag-ampo ug pagsimba. Buti pasabot murag sa ilang panahon gilaylo nila ang negosyo, gilaylo nila ang trabaho ug adlaw-adlaw sila nga naghimo og panimbahon. Pero ang uban mo ingon nga sa usa ka semana adlaw-adlaw silang sa matag kanang matag adlaw ang gipasabot diha matag adlawng Sabado o matag adlawng Domingo. So munay ubang mga komentaryo. Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, nagkinahanglan nga masuplayan ang mga tao ug ang ilang gibuhat, ilang gipamaligya ang ilahang mga katigayonan o mga kabtangan. Og ang halin sa ilang gipamaligya, ilang giapod-apod pagtagbo sa mga panginahanglan sa usag-usa. Unya malipayon sila nga nagpadayon sa panagtigom og ang ipakita dinhi mapaubsanon nga kasing-kasing didto sa ilang mga balay. Nganong mapaubsanon tungod kay kung dili manggod mapaubsanon muulbo ang panaglalis. Labi na kung kabtangan mo hisgutan. Labi na kung balay, kabtangan, unya kung imong tan-awon pag yun na sa Buhat Kapitulo 4, gibalik na dito og sulti. Buhat Kapitulo 4, versikulo 32. So kining maong kahimtang sa unang mga magtotoo, nga diin padayon silang nagtigo mga kaigsunan, nahitabo gyud ni sa ilang panahon before sila nga nagkatibulaag sa nagkalain nga mga lugar sa dihang milutos na og sugod si Saulo. Dinhi sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 32, ang pundok sa mga magtutuo nagkahiusa sa una-una og kasing-kasing. Ug walay usa kanilang miingon nga siya ay ray tag-iya ang ihang kabtangan kundi silang tanan nag-ambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom ang mga apostoles nagsaksi mahitungod sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus og ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan kadtong may mga uma og mga balay nagbaligya niini og ang halin gitugya nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles nga tustag-satag sa sumala sa ilang gikinahanglan. Og mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sipre, nga ginganlag mga apostoles og Bernabe nga sa ato pa magdadasig. Mibaligya sa iyang uma og ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. So diha giklaro nga ginganlan gyud nga dunay poy ginganlan gyud ang usa sa mga nagbaligya sa iyang uma. Unya giklaro diha ang mga balay, uma gibaligya. Moingon ta nganong gibaligya mapod nga pwede ra man to nilang puy-an para pagtagbo sa ilang gikinahanglan. Ang gipakita mapaubsanong kasing-kasing. Kaysa ako nang gikaingon kon ang usa ka magtotoo bisan ikaw mga kaigsunan magtotoo ka unya nadasig ka sa Ginoo. Unya ang sakop dihas imong Pinoy-anan dili bitaw mapaubsano ng kasing-kasing ang mahitabuan na muulbo ang kasamo. Muulbo ang kanang lalis diha sa inyong balay. Kay gibaligya ang balay, gibaligya ang uma. Unya ang rason gihatag ra. Gihatag didto sa mga apostoles, gihatag sa mga nagdumalas ti gumanan. Kung dili mapobsano ng kasing-kasing sa sakop sa pamilya, maglalis gyud. Pero tungod kay gipakita diha nga sa Kapitulo 2 mga kaigsunan, balikan nato ning Kapitulo 2. Ingon diha sa 40 kapin, 44,
46. Nagpadayon sila sa pagtigom matag adlaw didto sa templo og naghiusa sila sa pagpangaon uban sa malipayon og mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga balay. So kung imong tan-awon mga kaigsunan, wala sila makulangi, wala sila mahutdi mahitungod sa pagkaon tungod kay naa sila kasing-kasing sa pag-ampaambit. Naa sila kasing-kasing sa pagtabang. Nganong diri ko gidala sa Ginoo? Kay kung maghisgot ka og gira, maghisgot ka og gubat mga kaigsunan nga diin maokaroy ni sibaw diha sa social media sa atong panahon, may resulta na, misugod na ang kanabitang pagmahal, pagkakulang sa mga produkto, labi na siyud sa petrolyo, nga may resulta og kining kagutom. O resulta gyud ni siya kagutom. Kay gihisgutan ni Ginoong Hesus diha sa Mateo Kapitulo 24, human sa gira, naagyoy kagutom. Musunod yun ang grabing kagutom. Unya kaning gira nga nahitabo karon sa Middle East, dili ni gira sa usa lang ka probinsya, gira ni nasod batok nasod. Unya kung mahitabo nga wa na gyud mo abot nga krudo o gasolina, bisag magpanikbahing pa ang mga tao diri sa Pilipinas, moabot gyud ang panahon nga mahutdan gyud og pundo ang atong nasod. So kung mahurot ang tanang pundo, wala na'y sakyanan nga modagan, wala na'y barko nga motabok sa laing isla, wala na'y ibaligya sa merkado kay wala na'y mo deliver. Ug dinhi ko gidala sa Ginoo. Asa man magtapok ang mga tao. Kasagaran adto sa mga barangay, adto sa lungsod, diin adunay hinabang nga i-distribute, adto dayon maghilinya. Or asa ganito nga kana bitawng dunay mga pagkaon, adto dayon maghilinya ang mga tao. So samtang na malandong ko nini, gihatagan ko sa Ginoo og mensahe nga kinahanglan natong buhaton. Una, kining pagpangandam. Ang pangutana kanus-am nato ni buhaton, ug unsa may buhaton nato diha sa pagpangandam. Una, kanus-an nato ni buhaton. Buhaton nato ni samtang makahimo pa ta, makalihok pa ta, samtang doon na pa'y sakyanan nga magdagan. Ikaw ug ako, natay tagsa-tagsa ka pamilya, natay tagsa-tagsa kadapit, ug naatay tagsa-tagsa kasimbahan, doon natay tagsa-tagsa katigumanan. Giyatagan ko sa Ginoo og mensahe nga ang mga tao dili dapat magsalig sa gobyerno, kundi musalig sa Ginoo. Ang pulong pagsalig nato sa Ginoo kinahanglan makasabuta sa iyang mensahe. Kay mahimo tang musalig ug wala tay buhaton, igo ra tang mutuo. Unsaon nato pagkasiguro nga doon na tay unsaon nato pagkasiguro nga nahimong epektibo ang atong pagsalig kung wala tay buhaton? Sumuni ang gipakita sa Ginoo mga kaigsunan. Nakit-an ka sa Ginoo nga doon na kay pamilya. Siguro na as mga isla, doon na kay simbahan na as mga isla, nga kung moabot ang panahon nga wala na'y krudo o wala na'y gasolina,
Wala na'y mga sakyanan nga magdagan, kinsa pa may mo paabot didto. Kung kanang panahon na isa pa ka mulihok aron mahatod nimo ang tabang sa imong pamilya. Dili na magsilbi ang imong tabang kung dili na moabot sa imong pamilya. So karon pa lang mga kaigsunan nga diin nagpadayon ang gubat, dawata og tuohi nga ang musunod ani kagutom. Wala na lain pang musunod ani kagutom. Kinahanglan kaantigo kang mudawat aron dili ka mahadlok, dili ka malisang, dili ka mabalaka. Tuohi ang gisulat sa Biblia nga kini na mahitabo ug sa paghitabo niini usata nga makasinati niini. Samtang nagampo ko sa Ginoo mga kaigsunan, gidasig ko sa Ginoo sa pagdasig kaninyong tanan. Kung asa gani ang inyong pamilya karon, mao nay ibutang sa imong nauna, mao nay ibutang sa imong kasing-kasing. Dili lang dadon nimo sa pagampo, kundi dapat doon na kay buhaton. Nga karon pa lang, mulihok na ka. Labi na gyud sa mga dapit o mga lugar nga dunay mga pagkaon. Labi na gyud sa mga lugar nga dunay mga tao nga pwedeng makalihok sila sa pagtabang. Labi na gyud sa mga tao nga naay trabaho, naay negosyo. Kinahanglan mulihok ka. Sa dili pa moabot ang panahon nga dili na nimo mahatod ang imong tabang. Labi na gyud sa mga dapit nga naanggubat. Kung usa ka nga nagtrabaho sa gawas sa nasod, labi na gyud dapit sa Middle East. Kini ang gipadala o gipadayag sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Kung naa karon sa gawas sa nasod, kanang imong kwarta dili na makatabang kung dili na nimo ipadala sa imong pamilya samtang makahimo pakas pagpadala. Adili na makatabang ang imong kwarta kung moabot ang panahon nga dili nakakahimo sa pagpadala. Kay wala na'y mulupad, wala na'y mo biyahe. Kay sa gipakita sa Biblia nga ang kwarta dunay panahon nga moabot nga ang kwarta dili na mapuslan. Kamo nga naa sa gawas sa nasod nga nagtrabaho karon, moingon ko nga sa akong wali sa una, kamo ang mga sa ato arang panahon or sa ato arang panultihon, kamo ang mga hero. Nakiglaban mo sa kamingaw, sa atong nasod, sa klima, sa pamilya. Kamo ang mga hero. Pero mahimong useless o kawang ang inyong trabaho o paghago kung dili mo kantigo nga musabot aning pulong pagpangandam. Kay kung moabot nga ang inyong salapi, inyong gitaguan, wala ninyo ipadala sa inyong pamilya. Kay nagampo og nagtuo ta nga okay, naa pa ni, makalupad pa ni. Mahimong useless og kawang. Mo nang nasa akong kasing-kasing og ako nagtuo nga kini gikan sa Ginoo. Kung kamo nga naa karon sa gawas sa nasod, labi na gyud dapit sa Middle East, kamo ang gigamit sa Ginoo
nga mahimong instrumento aron inyong pamilya matabangan. Aron ang inyong pamilya matagan og igong pagkaon. Kung naamoy pundo, ayaw ninyo na tagui karon. Ipadala ninyo na sa inyong pamilya nga kasaligan. Kay moabot ang panahon nga kung dili mapugan ang gubat, musira ang tanang airport, musira ang tanang pantalan, ug wala na mo biyahe bisan usa ka sakyanan. Ya, gusto sa Ginoo nga mao ni imuhang dawaton aron ka makapangandam. Nga moabot ang panahon nga ang salapi dili na magamit. Mintras magamit pa. Mintras imo pang ipadala, mapadala pa nimo. Ipadala na sa imong pamilya nga kasaligan. Nganong pamilya o personal nga tao? Tungod kay dali ang resulta, dali ang lihok kung pamilya ang imong padadaan. Ikaduha nga pamaagi nga pwede nimong kana bitawng patrabahuon para ang imuhang tabang magamit gyud ngadto sa mga tabanganan, dili lang pamilya. Ikaduha ang simbahan. Kung na kay simbahan nga kasaligan sa imong dapit, kasaligan sa imuhang lugar o diin naa ang imong pamilya, samtang makahimo pa ka sa pag-communicate, buhata. Ayaw tuguti nga mahimong kawang ang imuhang panarbaho, mahimong kawang ang imong sakripisyo, nga imbis makatabang pa kaunta, dili nakakatabang, kay ulahin na ang tanan. Kini maong mensahe grabe ni kapraktikal nga gikinahanglan nimong dawaton. Labi na gyud sa mga OFW. Kitang mga Kristohanon, ining sitwasyon nga gipanagna sa Biblia, gusto sa Ginoo nga mao ni imuhang ibutang sa imong huna, ibutang sa imong kasing-kasing. Ayaw huna-una ang imuhang kaugalingon. Huna-una ang imong pamilya. Unsaon pag-survive labi na gyud sa imuhang gagmayng mga anak. So kung dili ka kahimo sa pagpadala sa imuhang pamilya mismo, kay dunay mga pamilya nga gubot, dili kasaligan, kay imbis ipalit og bugas, ipalit og mga gulotmon, or igasto para pagpamugas, pagpananom, idula lang noon, or kaha isugal hinoon. So naa nimo ang katungod sa pagpili. Kung dili nimo mapadala sa imong pamilya, ipadala na sa imuhang simbahan. Ikaw nga magtotoo, nagyo kay simbahan sa imong lugar, nagyo kay simbahan sa imong dapit. Nganong simbahan man? Kay mas dali, mas paspas. Dali ang resulta, dali ka makakita sa resulta kung simbahan. Ikatulo nga pwede nimo nga patrabahoon sa imong tabang atong gobyerno. Lamang ang atong gobyerno usahay hinay. O niya daghan nga mga bati nga mga resulta. Yes, naa sila'y estratehiya nga mabahin-bahin ang imong tabang. Lamang hinay lang. Unya daghan nga mga bati nga mga kanang resulta nga imbes tagsa ka sako nahimong tagsa ka kilo, nga imbes tagsa ka dosina nahimong tagsa na lang ka buok. Mo nay kasagaran nga nahitabo sa atong gobyerno.
O gani sa panahon sa mga apostoles, diin ang mga tao nga dunay ikabaligya, mga tao nga dunay ikatabang, sila mismo ang nagbaligya sa ilang uma, o sila mismo ang nagbaligya sa ilang balay. O ang halin ini, gihatag nila, pirmiro diha sa kapitulo 2 sa buhat, gihatag nila sa tagsa-tagsa sumala sa ilahang mga gikinahanglan. So sila mismo ang nangunay. Personal nilang paabot ang ilang tabang. Okay, kani para imuha ni. Kani para imuha ni. Kani para imuha. Pero sa dihang nagkadugay o nagkataas ang ilang tigom, nagpadayon ang ilang panagtigom, uban sa malipayon, o nagpadayon sila sa pagtigom sa pagsimba o pagampo, o gipakita diha nagpadayon sila sa panag-uban sa panagkaon. Nya nagpadayon usab sila sa pagpamaligya. Samtang makahimo pa sila niini. Og diha sa kapitulo 4 nga atong gibasa mga kaigsunan diha sa kapitulo 4 sa libro sa buhat, ang halin gihatag dili didto sa gobyerno. Gihatag sa tawo nga nagdumala sa trabaho sa Ginoo. Gihatag nila sa mga apostoles. Nya kung imong tan-awon ang paghinatagay ni abot pa ni sa kapitulo 6, gikan sa kapitulo 2, kapitulo 4, ngadto na sa kapitulo 6. O dito sa kapitulo 6, dito na matikdan nga ang trabaho sa mga apostoles wala na nila mahimo. Kay nabisi naman sila sa pag-apod-apod, sa mga panalangin nga mao'y gikinahanglan sa mga magtotoo. Ang ilang trabaho mao ang pag-ampo, pagwali. Dito nahitabo nga dunay eleksyon para mahimo nilang katabang kanang buhat kapitulo 6. So ang panagtigo mga kaigsunan sa mga tao, dili lang kausa ka adlaw, kausa ka semana, kundi ang gihisgutan diha taas nga higayon, taas nga panahon. Sa ako nang gikaingon, kung magtigom ang mga tao, number 1 nga gikinahanglan pagkaon. Ug mausab ang nahitabo karon. Kung walay lakaw ang mga tao, simpre magtigom ang mga tao sa Pinoy anan. Magtigom ang mga tao sa simbahan. Anong pag-ampo? Pagdahay. Karon, wala na yung mga sakyanan. Kung mahitabo nga wala na yung mga sakyanan nga magdagan. Mintras napay panahon, napahigayon, ang pag-uli, pwede pa kang mauli. Ayaw hulata nga lupig pay lockdown ang mahitabo nga imo na lang masudong. Mao ni kipakita sa Ginoo nga mensahe. O ako ning gihilakan. Pero kung nagtuo dili kahadlok ang moabot sa imong kasing-kasing. Ako nagtuo nga dili kabalaka o dili kahadlok ang moabot sa imuhang una-una, kung dili kining pulong pagpangandam. Kinahanglan mangandam ka. Unsaon o kanus ka dapat mangandam kung sobra pa sa lockdown ang mahitabo. Kay katong lockdown, napamay mga ID nga pwedeng makagawas. How about sobra pa sa lockdown ang mahitabo tungod kay wala na'y sakyanan nga magamit. Wala na'y sakyanan nga mulabang og isla. Wala na gani muhatod sa imong tabang. Mismo ikaw, di nagkahimo ni anak. So unsaon nimo pagtabang imong pamilya? Kung karon nga makahimo pa ka, di nimo buhaton. Mao ni gidasig sa Ginoo sa akong kasing-kasing nga dasigon ka. Kung naa karon sa mga dapit nga naa pa ang kadagaya, ipaambit na sa imuhang pamilya. Ipaambit na mismo sa imong pamilya nga diin maoy rason nganong nanglangyaw ka. Nganong nanglangyaw ka tungod na kay duna kay pangandoy og damgo tinguha nga matabangan nimo imong pamilya. Karon nga makahimo pa ka, ayaw ibaliwala ang sitwasyon nga karon gidasig ka
o gigamit nga instrumento ang atong programa. Sa ako nang gikaingon, ayaw kabalik ang imong kaugalingon. Himo ang instrumento ang imong kaugalingon nga makatabang ka sa imong pamilya. Kay nakakita ang Dios sa pagbuhat nimo niini. Malipay siya. Protektado ka. Og ang Dios dili malimot sa pagluwas nimo. Alang sa mga kaigsuonan nga naa sa bukid, nga doon ay mga yuta, kinahanglan ang mga anak, mga ginikanan, mga amahan o ginahan, mangulo, sa pagtudlo sa mga anak, sa pagtudlo kung unsaon pagpananom. Kay bisan kung muhuman ang gubat, dili diha mahuman ang kagutom. Ikaw ug ako gidasig sa Ginoo, ug mo ni gibutang sa Ginoo sa konsekasing sa pagdasig kaninyong tanan. Nga maghiusa ta sa pagampo sa Ginoo. Nga dili niya tugutan nga adunay bagyo sa tuig 2026. Ug dili niya tugutan nga adunay hulaw. Mao nay gibutang sa Dios akong kasing-kasing nga idasig ninyo nga akong mga igsuon sa pagtuo. Unsa man ang imuhang relihiyon karatula, dili na importante. Ang importante, limpyo ang imong kasing-kasing, limpyo ang imong huna-huna ug nangayo kag pasaylo. Sa unsa may hiwi, bati, kalapasan, sala nga imong nahimo, pangayog pasaylo sa Ginoo. Ug paghimog mga pagampo ug pangayua ang mensahe nga imong nadunggan karon. Nga maghiusa ta nga ato ang isinggit Ginoo, ayaw tuguti sa tuig 2026. Gadunay bagyo. Ayaw tugutin sa tuig 2026. Gadunay hulaw. Aron makasurvive ang imong mga katawan. Aron makalabang niining giatubang namong gutom. Nganong gutom, pastor? Tungod kasagaran sa ato ang mga dapit sama sa isla nagsaligrag transportasyon sa bugas. Ladambi na gyud sa mga isla nga wala gyud katamnan. Sa ako nang gikaingon diri sa amo ang lugar, wala na kaayoy na nanom og mais. Wala na kaayoy na nanom og kanang para maka produce bitaw og bugas. Kasagaran mga utanon. Unya di man na gyud pareho sa bugas kanang mga utan. Sige ka og utan. Pero moingon pon uban bintaha ra gyud kung naay utan. Naay mga gipangbuhi, naay mapailin-ilin, naay lubi, naay bisol, naay amote, naay kalumpang. Kanang gitawag og mga gulotmon. Kay sa ubang mga nasod sama sa Gaza og diri dapit sa kanang Middle East. Wala tao na sila'y mga gulotmon. Sama sa mga isla nga walay mapugsan. Kung nakadungog ka nini mong mensahe, buhata nga imong dasigon ang imong pamilya nga kung dunay katamnan hala pananom. Pananom og amote. Nga kanang amote kay dali lang makaon. After 3 months makaon na. Pwede sad bisol. Pero ang kamunting kahoy, ako tamong suginlan ani. Ang amote pwede siyang makaon after 3 months. Pero dili siya mas-tax. Dili siya pwedeng mas-tax. Ano man bukbukon mangod siya. Kung ari pugas kamunting kahoy, pwede ka nga makapananom after 4 months man siguro. Makakalot na ka. Pero dili siya mas-tax. Kay malata sad siya. Pero pwede siyang i-stock. Kung imo siyang anihon, imo siyang tagsipon, daing ibulad. Di na siya madaot. Pero usa sa mga nakita nako nga maayog yung stocks nga mga gulotmon, kaning bisol.
nga daghan kay ngalan. Ang bisol pwede gabi, pwede karnabal, butig. Kaysa ako ang pagtuon ni ining mga gulotmon sa mga dagko ug tag-as kaing mga gutom, ang bisol mo'y makatabang. Kaya nga naman, kung anihon nimo siya, pwede mo na siyang ikamada. Di gyud na siya maunsa. Nganong ako ning hisgutan? Kay dili lagi ni pwedeng hisgutan kung naa na ta sa panahon nga wa na'y sakyanan nga magdagan. Ulahin na. Ang pagpanganda mga kaigsunan, usa ni katrabaho o lihok o kinaiya sa tao nga dunay kaalam. Dili ni bunga sa kadlok o bunga sa kakulang og pagtuo. Kay ang tao nga tinuod nga nagtuo Ginoo sa tanang panahon makapangandam. Sama sa naitabo sa Ehipto nga diin si Joseph gidala dito sa Ginoo. Sulod sa 7 ka tuig, grabe nga kadagaya o kabudansya ang ani. Ipadaygan sila sa Ginoo nga kinahanglan magtigom og tigumo nila ang tanang ani sud sa 7 ka tuig. Kay human sa 7 ka tuig, musud ang laing 7 ka tuig nga grabe na ang kagutom. Wala na'y ulan ug wala na'y tanom nga muhatag pagbunga. Muna nakapangandam sila. Karon lahi say naitabo sa Ehipto tungod kay gubat. O niya, ikaduha na tong iampo mga kaigsunan, kini bitaw nga ato ang nasod. Dili bitaw ni magara-gara batok sa ubang nasod, labi na gyud sa China. Atong iampo bitaw nga ang Pilipinas ug ang China mahimo silang higala. Dili bitaw magkakontra. Ako moingon ko nga dako kay kong nakatunan sa atong presidente kanhi si Rodrigo Duterte. Daghan kay kong nakatunan niya. Usang ako nakita sa ato ang former president sa atong nasod nga si Duterte nga naa karon sa dahig. Kanang kaila siya og mga taong bantugan, mga nasod nga mga bantugan. Iya daing ambiguhon. Kabantay mo nga ang ato ang kanhi presidente Duterte, iya daing gisuod ang presidente sa China. Iya daing gisuod ang presidente sa Russia, presidente sa North Korea. Kini mga presidente ha, kini mga nasod nga akong hisgutan. Kung gubat dili na sila malisang. Ano man, ilan ang gipanangandaman. Ang Pilipinas, kung maghisgot nga dili malisang, magsalig lang sa ubang mga nasod. Magsalig lang sa Amerika. Muna nga, kabantay ko sa diskurso ni Presidente Duterte mga kaigsunan. Nga dili siya musugot nga dunay military base ang Amerika diri sa atong nasod. Kay may tabo man gud, mainit ang China. Munay atong iampo nga tabangan sa Ginoo ang atong nasod, ang atong presidente nga kaantigo siyang mupakalma sa kainit ron sa China. Nga mahimong friend ang China. Praktikal na siya na pagampo. Pero wala magpasabot nga musalig na lang taana. Kaya nga atong gisaligan ang Dios. Pero muna akong giingon, kung nagsalig ka sa Ginoo, iyang pamaagi, iyang tambag, iyang pagdasig buhata. Kay diha nato matugkad ug makita nga doon na gyud tay tinuod nga pagsalig sa Ginoo. Kung makahimo pa ka sa pagpangandam,
buhata. Ayaw trabaho ang pagpangandam kung ulahin na, kay kawang na ang tanan. Sa ko nang gikaingon, ang mga tao nga mga magtotoo diha sa buhat, sa libro sa buhat, nga diin atong gibasa ang kapitulo 2, kapitulo 4, dili lang diha sa kapitulo 4 nga nagbuhat sila sa pagpangandam, hangtod na sa kapitulo 6. Personal nga angay natong gikinahanglan. Una, atong pangayoon sa Ginoo nga iyat ang tabangan nga atong kasing-kasing una-una mapaubsanon sa tanang panahon. Mapaubsanon, mapailubon nga kasing-kasing. Mapaubsanon, mapailubong espiritu ang ibutang sa Ginoo sa tagsa-tagsa ka Kristohanon. Labi na sa imong kinabuhi o sa imong pamilya. Sa panahon nga aduna kay i-release nga panalangin para sa imong isig ka magtotoo. Dili magbagulbol ang imong kasing-kasing o ang imong kasing-kasing o kasing-kasing sa imong pamilya. Kay dili sayon ka nang mo-release ka og butang, mobaligya kag balay, mobaligya ka og yuta, mobaligya ka unsa may naa nimo. Ipakaon nimo sa imong isig. Ipakaon sa imong isig ka magtotoo. Kinsa man poy kanus ama po nimo ibaligya kung wala na imo palit. Kanus ama nimo ipadala kung wala na kay mapadalaan. Mana nga mga igsuon, karon pa lang kay ang ako ang nakita sa mga mensahe karon sa mga propeta dili na kasaligan. Kay ang mga tao karon nga nagpakapropeta or moingon tang propeta, murag politiko na. Dunay mga taong gidapigan ug dunay mga taong gi-reject. Dili na blessing ang gi-deliver, tunglo. Kini mo'y akong nakita. Dili na kahatod og insakto nga mensahe ang nag-angkon karon nga mga propeta. Buti pasabot na nagyudas mga panahon karon. Nga kinahanglan ikaw ug ako muhatag yun og panahon sa Biblia. Kung wa ka muhatag og panahon, karon gisuginlan ka o gidasig ka. Nga dili paulahi ang tanan. Ang pagpangandam mahimo pa. Sa ko nang gikaingon, kung ikaw karon nga nakadungog na akay kakayahan nga mutabang sa imong pamilya tabangi. Na kay kakayahan sa abagi imong pamilya, imong simbahan, imong dapit, imong lugar. Kay mao nay rason nganong sakripisyo ka. Mao nay rason nganong trabaho ka. Para ang imong pamilya, imong isig ka magtotoo, matabangan, ug ikaw mahimong instrumento. Oras sa tong programa alas 11:48. Ako nagtuo nga sa imuhang pakig-uban sa tong programa, doon na kay nakuha ng mga ideya. Pasalamati ang Ginoo, kay kana dili ako, kun dili ka niya. Akong advice mo ni, ayaw kahadlok, ayaw kataranta, ayaw pagpanik. Just relax. Samtang magtrabaho ka sa pagtabang sa imong pamilya. Siguro ha. Samtang makahimo pa ka. Labi na gyud sa mga OFW. Kamo nga naa karon sa gawa sa nasod or sa mga nasod nga safety. Labi na sa mga nasod nga dili kayo epektado sa gubat nga naay padayon, nga naay income. Tabangi inyong pamilya. Nga naas mga isla sa Pilipinas. Naas inyong mga lugar. Unya sa ako nang gikaingon, ang inyong tabang para dili mausik, pwede ninyo na ipadala personal. Adtos inyong mga pamilya nga kasaligan. Or kaha sa simbahan ninyo. O kaha sa mga pangulo
Usang dumala sa simbahan. Samtang makahimo pa ka. Sunod, pwede sa barangay. Kung kasaligan ang inyohang barangay, makasalig ka. Kaysa moingon tang gobyerno atos kauluhan, daghang kay agian. Nya, daghang kayog kapon. Imbis usa ka sako ang imong gipadala para sa matag pamilya, moabot na lang tagsa ka kilo. Pakapinan og tagsa ka buok sardinas. Muna nga atong gobyerno mga kigsunan. Naanad bitaw aning kani bitawng usitawag ana nga linya-linya dayon. Okay, tabang sa mga tricycle, tabang sa mga kanang mga maestra, tabang sa mga public servant. Ang tinuod mga kaigsunan, ulahi kanunay nga atuang nasod. Labi na sa atong panahon karon. Ikaw ug ako nga nahimong magtotoo. Ang gipakita ni Ginoong Hesus kita ang kahayag. Buti pasabot kita ang paglaom. Kung wala pa'y mga matarong ang Sodoma Gomora, tugay rang gilaglag sa Dios. Mausab ang ato ang nasod nga Pilipinas. Ikaw nga nahimong magtotoo, nahimo kang panalangin sa lugar diin ka gibutang sa Ginoo. Ug ayaw usiki. Kay diha kagantihan sa panahon nga mobalik si Kristo. Munang sa akong kinabuhi, sa akong parte, gihimo na ko ni. Uban sa akong mga pag-ampo o paghinaot nga sa gamayng butang, sa gamayng bahin, nakatabang ko ninyo. Sa pipila ka minuto panahon nga naglingkod ko dinhi, nga nakigatubang ko ninyo, nga unta, sa gamay na akong sakripisyo nga akong gibuhat, nakatabang ko ninyo. O dako kay na ako ng kalipay, kay kini gikalipay sa Ginoo. Dili yun kalikayan ang pagpanagna sa Biblia. Kung nanagani gubat, musunod yun ang gutom. Ug ayaw pagtanga. Dapat magmaulamon ka. Ug ang imong nadunggan, kabahinis kaalam nga imong gikinahanglan karon. Kung nakay sweldo, gamita. Nakay savings, gamita. Para matabangan nimo ang imong pamilya, ang imong simbahan. O ang mga dapit lugar nga tigumanan diin ka giblas ni Lord. Buhata samtang makahimo pa ka. Oras na sa akong pagpanamilit. Oras na sa ako ang pagpanamilit diri sa atong programa. Sa pagkakaroon mga kaigsunan ang FM station, off and on. Pero karong 29 mo biyahe ko, unya usas ato ang laptop diha sa Tanhay, moy ako usang hulman. Kay nangita ko gani nag laptop nga dili pa gyud angay pod. Mahal. Na ko'y gigipangita ganina, nagikontak ganina perti mahala. Sikanhan pero mahal. Kay ngano manggod ang ato ang manggong FM station, 12 hours manggod siyang magtukar. Munang kinahanglan siya og laptop nga taas-taas og RAM, unya taas-taas og storage. Nga dili siya daling mainit, labi na gyud sa iyahang LCD. Unya nangonsulta ko kanina mahal. Mao day nadaot ni akong laptop kay nga palit ra man nig 7,000. Unang wala kabtig pila ka tuig. Wa na. Lagom na. Kay 7,000 ra man ni atong palit. Uba kaning mixer murag 7 o 5 to. Munang pagpangonsulta nako, pagpangutanan nako ganina para sa tong FM, mahal ang gikinahanglang laptop. Pero di na mo'y kuang yun.
pinaka-priority usa sa inyong tutukan karon, pangandam alang sa imong pamilya. Pangandam alang sa imong pamilya. Niya akong advice mo ni, ayaw kadlok, ayaw pagpanik, ayaw kalisang, kay luwas na ka, luwas na ko, giluwas na ta sa Ginoo. Kinahanglan lang nato ning dawaton ug atubangon. Uban ang pagpasalamat, pagdaig, pagpasidungog sa Ginoo sa tanang panahon. Ug mao na gipakita sa Biblia. Pasalamati ang Dios bisag unsay mudangat kaninyo, kay mao kini ang kaubuton sa Dios. Mag-ambot ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat Ginoo sa imuhang mga mensahe nga diin nagpapukaw kanamo ning sitwasyon karon nga among giatubang. Niining gubat nga nahitabo karon sa among panahon. Salamat Amahan nga imo kaming gitabangan sa pagpangandam. Imo kaming gitabangan kung unsaon namo ug unsay among buhaton. Dalaygon ka nga Dios nga among ilagaran. Dalaygon ka nga Dios nga among isimba. We declare blessing in Jesus name. Amen o amen. Ug alang sa mga kana bitawng mga kaigsunan nako nga dunay mga gipang hulugan sa manang sakyanan, motor, kung mahimo ayaw na ninyo hulugi. Kay dili na mao priority gyud. Ayaw tuguti nga muhulog kag sakyanan, magbayad kag sakyanan, motor, cellphone ug uban pa. Unya mao na hinungdan nga na short noon ang imong budget. Undangin na. Kay dili na mo'y gikinahanglan aron makasurvive ka niining kagutom. Sa mga kaigsunan nato nga naas mga lugar diin makasurvive yun sila mahitungod sa krudo ug lana o sa krudo ug gasolina sama sa United States. Sa akong nagiskutan kanina sa Canada, sa Norway ug sa pato nga mga lugar nga naa sila kaugalingon, sa Brazil, sa Australia. Kung naa mo dinhi aning mga lugar, gibless mo ni Lord. Og ang panalangin nga naa ninyo, ayaw na idalo. Ipaambit yun na sa inyong pamilya, sa inyong simbahan. Kung makahimo pa ka, napay mapalit ang inyong pamilya, buhata. Sa mga isla dapit sa Bohol, bless kaayo tungod kay ang islas dapit sa mga Bohol, dapit sa Bohol, masakyanan raman kana bitaw sakyanan nga usay tawag ana kanang bugsay-bugsay kay dugol raman. Nya bless kaayo ang dapit sa Bohol kay naay mga basakan, naay mga mini rice terraces nila diha. So dili gyud kaayo gutom ang Bohol. Kung ako lang tan-awon, diri sa Cebu medyo gutom. Kay wala gyud mga basakan nga akong nakitaan diri sa Cebu. Gikan sa south paingon sa north, naaman siguro yung mga basakan diri dapit sa Oslo ba to? Pero gamay lang kaayo. Dili pareha sa Bohol. So kamo kung naa mo sa Bohol dapit, isip ninyo na inyong pagkaon, ayaw mo kuan kanang waldas-waldas o pagkaon. Just kuan kanang tagui lang. Nya kung mahimo pa kang makapadala og pagkaon ngadto sa imong pamilya o sa mga kaila-higala o sa ubang mga simbahan, buhata karon nga do napay gasolina, napay krudo, napay gasolina. Pero wala magpasabot nga wala na tay paglaom nga wala nay paglaom ang Pilipinas nga magkagasolina. Kinahanglan nato ning buhaton kay mao ni mensahe sa pagpangandam. Ako nagtuo nga gaan alang ninyo ang mao mensahe. Og ako nagtuo nga sa akong gihimo nga gamay nga sakripisyo, kipanalanginan mo niini. Ayaw ninyo pakyasa. Kay kini gikan sa akong kasing-kasing. Dapit sa Negros wala na kayoy mais, wala na kayoy humay. Kay kasagaran mga tubo ang nasa Negros. Dili pon makatabang ang tubo sa panahon sa kagutom. Kay di man mo produce og bugas.
Una nga sa amoa diri sa bukid, na ako'y gamay nga nadawat nga prinda nga yuta, akong gitanuman og bisol. Pero dugay pa kay anihon kay bisol man. Nga wa po'y basakan diri, wala po'y mais. Kay naay mga silingan namo nga nagpugas og mais, giulod unya kasagaran mga utanon. Ang ato ra gyung buhaton ani pag tinabangay. Samtang doon na pa'y mapalit, palit. Pero timani, ayaw kalisang, ayaw kadlok. Ayaw pagpanik. Just relax samtang nagtrabaho ka sa pagpangandam. Amahan na mga Diyos sa makagagahom, nagpasalamat kami sa dugang nga mga mensahe nga imong gihatod o gihatag ka namo. Dalaygon ka nga Diyos nga naguban ka namo. In Jesus' name we pray. Amen. Kini yung suon, Pastor Gideon, manamilit na. Oras, alas 12 naman, manamilit na sa itong programa. Uban sa pag-ingon, ang pulong sa Diyos atong kinabuhi. Ang pulong mo, kinabuhi ko. God bless o maayong udto kanatong tanan. Ang Diyos paday nagpanalangin. Kanimo, kanako, kanatong tanan. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan, ihatan nimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Isalaag ako kani ato walay kapalit.
tingnan ang dalan ng ngit-ngitan sa gumamong Ginoo.